For today's video mga kajagorgoro, nag-operasyon laban na po di ay may nadre o kumisis o magay yung tabang ni akong manghod ba o tabang din siya tabangan na mo kayo sa naghasalab hunon diri karon human na mi og panglaba ay karon kay panggutoman aw mga on mini gidalaan ako sila baon ilabi kay sudan oy labi kay sudan ginisang tinapa og sabaw sa baka. Diri namin manihapon. Diri manihapon. Libre ko panihapon, guys. Hi pun mo sa akong vlog oh. Hi pun. vlog. Oh, hi vlog. Si Mrs. oh. Mrs. Hi, guys. Oh, hi guys. Yung mga on data. Napili ko na basta ni Ron. Kakawa. Ay, guys, pinapahirap ko na. Mga kajagawar, mga on data. Lami kay sudan no ginisang tinapa oh. Yan, sa ano? Lami kay ikaw diri daplin sa pa ba? Kite! Kite ah! Bali! Bakal. Pero no, oo. Dito no? Buyakin sa pa kajagwar, grabe ka tinaw. Ate! Ate! Ting! Ah. Narat sa bao. Halisan og halisan og sinamak. Dami. Gapo kang biyo pa. Wah. Kaon banat kay kapoy bang panglaba. Yapon ta. Ano din? Naligo naman na ay naligo. Dimi oy, ginisang tinapa.